Mga kabaro, may hapon mga kabaro, no. Sa karon mga kabaro, no, malit ni. Pata ko si Kinay og manok na pinirito mga kabaro, no. Di Kinay! Kinay! Dali! Kinay! Kinay! Dulayat! Dali! Salita Kinay! Siya isa madlaw, mas balay mga kabaro, no. Huli na, dali! Ay, nangihi! Good! Nasagbag! Wala, kadaghan sa ihi ni Kinay. Okay. Sige Nay. Yusoy. Mga kabaro, no, tibok adlaw si Kinay. Siya is balay. Karon. Malitig pinirito mga kabaro, no. Hop. Oy. Bidma Kinay na, dili makigaway. Nagbilaw na mga kabaro. Hey. Ano ka? Ito, malita. Oops. Patay. Nay. Tay ka Nay. Kinay. Hey. Di Kinay. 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 Halika. Kau hapit na ka. Oy. Di Kinay. Gusto na ako makbaro, no? Kaya dagang sakyanan. Basta. Gusto na ako makbaro. Okay. Dagang sakyanan, no? Makbaro, no? Brasi unyig, malipat ko. Okay. Tara Kinay. Oops, isa. Doon na tas prito. Okay. Tama yung chicken, bay? Ha? Wala pa? Tiil? Tagbilang ng tiil? 20. Ha? 5.20? 5.20? Tayo og 5, bi? Tayo raw sa raw isa. Thank you. Oh, Kinay no. Oh. Kinay no. Oh. Tao na. Oy. Ay, di siya ganahan. Balutin lang, ibalot lang siya go. Dahil daw kayo. Huwag ka dong, napa dong. Oy, Kinay, the plane. Napa? Ay, wala manok. Wala na yung manok, boss. Ha? Wala na yung manok. Tiil na lang? Ay, manina pala inakat tayo lagi. Ay, sa'yo, pwede ka diri kanina? Kayo mga pera sa permi, alas 11:30, nagaluto naman na. Ay, sa'yo ko, eh. Kinay, naman ka? Buwan na yun, no? Buwan na na siya. Buwang na. Pila na katuig. Wala pa ituig niyo, eh. Kamay kiro, no? Hmm. Datsan? Dili, Bisaya, boss. Kampay lagi. Oo. Bisaya. Tara, boss, oh. Thank you, ah. Tara, Kinay. Dali. Tara, Kinay. Hop, motor. Tara. Hi, kuya. Hoy, last to dia. Oh. Saan ka? Kasi bakta sa Kinay mga kabaro, ano?
Tara. Ay, wala sa vegan. Tara, kinain. Li! Pagsabaktas lang minit kinain, no? Dali, daplin! Kinain! Samang ka? Ah, wapalay sa kaliwa sa pupo. Ano yung kabirib ko din yung kinain mga kabaro kayo? Ha? 39. Hello, shout out, go. Dali, kinain. Hey. Ay, sigtapul-tapul dia. Tara. Inalingaw ka, dali. No, kinain. Dali, kinain. Oops. Hey. Kinain. No. Dali, kamaligsan ka. Tara, kamaligsan ka. Ako yung nagbaktas. Tara. Ganahin yan butas-butas mga kabaro. Ano sa mga kabaro? Yung sa ikam ko galasutso. Mantod alas 3 sa hapon. Sira isa sa balay, no? Sira isa mo nga. Kinain. Dali kinain. Kinain ako. Dali kinain. Hey, dali. Kinain. Ha? Gising ko ito mga kabaro, no? Oh. Dali, daplin. Kinain. Ay, sinako. Dali, kinain. Ay, ako. Kapoy na, hanghang na akong kinain. Oh, kinain, tara. Psst, ali. Uy. Ilig sangag ba kinain ha? Ali. Gaya. Dagan, oy. Alpaham si mga baro, no? Black one. Gapon, nakaadto na tayo lakwa, no? Ila Ma'am Lalin. Maulo na kung balik-balik dito mga kabaro, no? Ito gapon. Kinain. Hey. Ha? Yan kayo, oh. Enjoy ko mga kabaro, no? At least nga mag-vlog ko mga kabaro, no? Ito, uban. Ay, dali, ayun na, basura. No! Kinain. Dali. Kinain. Uy. Oops. Kinain. Ito, dali. Kinain. Dali. Kasugam dagan, oy. Kasugam dagan kinain, oy. Si kanabin niyo mga kabaro, no? Og
Kasi pagkaon, problema. Dali. Oh. Dali, kinain. At least mga kawaro, na ako'y content. Kaling kinain, baktas ni. Oh. Dali, kinain. Oh. Ano na, hinay lang. Uy! Kinain, dali, ayaw diha. Uy! Halal yung dila. Halal yung dila ni kinain mga kawaro. Halal. Halal lang yung dila, no? Dali, dali. Uy! Dali, kinain! Dali! Uy! Kinain, nag-iro, kinain na. Dagko ng iro. Oops! Ayaw diha! Tabangan ka na ron! Dali! Kinain! Uy! Iso ka ni! Dali, dali! Baik ni laki. Laki, sir? Dia pun di pelawai aku anu. Ay, hindi na pala, hoy. Ano yung mga lahi ani mo, sir? Askal lahir itu. Pariha dito ani askal. Aduh, gemai mo lagi. Oh, itu iba ni. Dia naik breed ni siya no. Wala. No mag. No, oh na breed. Kap na to. Wala pag kapag ay mo ha? Wala, maluoy mo ko. Luoy ka day. Dali kinain. Dali. Kinain. Hey. Dali. Dali, dali. Kaya ako ba? Ako sa pagkauno ni. Ay, kinain o. Oh. Dali na mga kabaro. Dali. Saan po? Oh. Kaon sa o. Kaon. Di ka mo kaon, okay. Di ka mo kaon, oh. Ngayon siya mukha magabot sa balay. Nga. Mga kabaro, no? Alpha Executive Homes Phase 1 mga kabaro, no? Huwag karoon gihangak baktas nga si Kinain wa siya gihangak, ako ra ang gihangak. Si Kinain ta libot-libot ta. Huwag yun siya gihangak ka. Huwag yun siya gihangak. Oy Loy. Maslingan ako mga kabaro, no? Kailan nasa sa muang itoy si Kinain. Si Kinain. Ang ganahan ako ng Kinain mga kabaro. Hindi patakag ka ng kalibang labi ng sulod sa balay. Yung gawas, pag gawas niya, dito na nangihi kanina sa gawas. Dito na po siya nalibang. Si Kinain, dito ta. Dali. Oops. Dali. Ikaw po yun, baktas Kinain mga kabaro, no? Kinain, dali. Ikaw po yun, baktas. Ganina rin siya baktas mga kabaro, no? Kaya ka nandulon yun, no? Uy, dako kayo na. Uy. Labrador. Dali, dali Kinain. Yan yung Kinain mga kabaro, no? Kay kutob sa yung magian. Aw-aw good. Oo. Pwede na po.
kinain. Kutob sa magiang gini mga kabaro. Grabe. Hoy! Kinain! Madre! Nakaw. Dali! Kinain! No! Kutob yun sa magiang kinain. Mapadilkarmin man o mapaalpa. Siguro, no, yun lang. Dali kinain. Gawas nun mo si kinain mga kabaro. Mo ni nga ang tanan mo paghot. Dali kinain. Uy! Nagtingog ka na. Nagpanikad mga kabaro. Nagpanikad lang iro. Kitang kinain ng wala. No, dali. Tawanan gini ang kinain. Panikad siya mga kabaro, no? Oops! Psst! Uy! Kago! Kinain! Sorry. Psst! Dali! Ayun! Kinain! Dali! Gracious! Dali! Kinain! Dali! Uy! Napatungas dalan mga kabaro. Rekutsi. Ikaw karon. Dali! Ikapoy na no! Dali na. Tara. Sakay tagbinikad. Ikapoy din iba. Kinain! Kapoy na ni mga kabaro, no? Saan ka? Kinain! Tara na. Ikaw karon. Tara na. Tara na. Kapoy na ka? Kapoy naman ang mong kinain. Sakay tagwan. Giyak kasi mga kabaro, no? Kilala yung baktas. Sa. Kilala yung baktas mga kabaro. Ngayon tagbidikab. Gangak ang kinain. Ngayon tagtrisikil. Gangak na dahil kakinain. Ngayon tagtrisikil. Gangak na mong kinain. Alay, oray siya ta. Oops. Gangak na mong kinain mga kabaro, no? Pati ang nagdala. Tama po ito exercise mo kinain. Isa. Kuya. Sa ulay. Isa ito ulay. Dali.
Hello, baby. Kinain. Dali, dali, dali. Pauli na yung mga kabaro, no? Sa karon. Hoy! Dali, dali. Dali, dali, kinain. Kinain. Dali. Dali. Uy. Dali, kinain. Doon sa motor, sabi niya kamuha na siguro. Galaxy K9, labi na nga mo mga kabaro, no? 20 minutos. Pangakaw eh. Uy, K9, dili pa sulod na. Ayaw sulod ah. Mga kabaro na ito dali, ano, salpa. Hello. Hi, hi. Dali, K9. Dali. Ops, dali masulod na. Dali. Dali. K9, no. No, dali. Bala ka may mga kabaro. Maghigtan ni Mrs. Maluoy man ko. Maghigtan. Nakakaro. Ano po dyan maak? Uy! Isugay! Hinay! Hinay, dali! Biskut, pinagitagitan mo niya. Para itong balay ni Ma'am Lalin mga kabaro, no? Subscriber ako mga kabaro ng taga Spain. Maulam ko mo. Balik-balik dito. Hinay! Lala, sorry ba? Dali, dali, dali. K9. Dali. Psst. Tina. Loy. Kuan Loy. Wala. Dali K9. Dali K9, dali. Dali. Psst, dili, dili dia. Dali, dali. Huy. K9. Dali, dali, dali. Surut ke dia, ha? Tim. La, giring ka. Alah. Dali. Kapoy na niya mo hinay mga baron. Dali. Ah. Kapoy sa kinay, kapoy pugo. Dali. Exercise na mong kinay mga kabaro, no? Dali! Okay. K9, daplin! Dali, dali! Psst. Dali, daplin! K9, dali! Uy! Dali. Kapoy na ni ba? Clarix, hala lang ang dila, oh. No. Oh, ta. Tara na. Pas. Tingnan, dinay. Naguna-una na sa kulo mga baro. Naguna na sa K9.
yung tubig. Yeah. Psst, dili, dili. Sige, Nine. No. Dali. Hello. Kinine. No. Daplin. Daplin. Ah, taas sa glupad manok ko eh. Taba kailangan sa Kinine. Hubusan sa ka. Pedagang sakinan. Hangat ko eh. Di mo kaon na mong kinay no eh. Yalhal. Gano'n na mong kinay mga kabaro, no? Dili, pwede na siya buhian na rin mga kabaro. Kaiyahan naman yung area. Ikaw, go! Ha! Dali! Pagod yun lagi. Mas bagian. Dali! Ay! Sinay, no! Dili. Oy, Loy. Wala pa naabot. Tiki 9. Tanggal lag mga bahay kung amigo diri ba? Ano? Kaya na yung Netflix. Tama na. Kakinain pagkaon. Umiyan ay. Paka? Kinain mo ni? Bay, nakita ng wifi. Pagikawat ba? Tama ko. Salamat lang. Dali, dali. Gulayat. Kinain. Dali. Kinay! Dali. Dali, gulayat. Dali. Kinain. Ah, ito eh. May pangkiroan na kitakaan po. May tumat na eh. Kitaan. Ha? Kinay. Uy. Ka. Yan, gawat. Ah? Kinain ako. Yan, gawat. 69. Pastilan. Kinain ba ito? Ano sa karon be? Kapoy, kinain. Dali. Inom to tubig. Dali. Dali. 69 man may. Dali. Inom tubig. Psst. Dali. Saka. Dali. Uhaw na siya. Uhaw na siya. Ta. Adlaw Lunes mga kabaro, ano. Grabe. Iuhaw gid lagi oh. Pati uhawa na niya. Ug ay mga manok mga kabaro. Meron lang kaon ron na. Dito sa gawas siya mukaon pero abot sulod. To Grabe. Nakakabaro. Ito sa gawas ba niya kauna? Kaya nabisi siya og
Baktas-baktas mga kabaro. Kaya inom si Kinay ng tubig, inom lang tubig. Kaya pati di mo hawa. Oy, pangkatak-katak ni mo na ha, kan-ana. Kan-ana Kinay. Dili dulaan na, dili dulaan. Kaya pagkao na. Gahian siya sa bukob sa kuwan. Sa tiil, crispy ra kay prito no dili humok. Yung tubig mo karo. Okay. Og diri na putol ang ato ang vlog mga kabaro. Karon mapuna. Og daghang salamat pagkuyog mga kabaro no. Og see you next vlog mga kabaro.